Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Ano man? Diyos ko, huwag may magkuha o na lang ko nito. Kuha na lang ko, Ginoo. Kaya kapoy na ko. Kakusog na itong dugdug ko kilat. Asa naman ka ano sila si Chomari o Miss Gracia paingon. Ginoo ko yung taon. Ayaw silang pasagti. Panalip di sila sa ilang nakaw. Delikado na ba kayo ang dapit nga gusto nilang atuon? Oh, ang ilang kisakyan na kanang paingon din eh. Ay, salamat Diyos. Kinamalik na dahil sila dayon. Niabot na hinoda, mausad na pagtuang sa kusugawan. Unsa man? Mubalik ta? Balik po, Roy. Wa pangali ka huwas siya sa kong kakulba. Binatong nitabong landslide. Kalma lang lagi. Ay padaos ka hadlok. Saan? Ito mga naon si Kinan? Hindi lang ko. Kanaog na kay labihan na ba ni mong hadlok ka? Ang katabang nga batan no. Nagbarog tungkol sa pultahan ng ilang ipuyan. Si Brana. Dulo na ko siya, Jomari. Ilaos bilang kanaog. Humanog pahibaw niya ni mo nga. Dulo niya si Brina. Mag-unsam ta din isod sa autobay. Ay, naog to eh. Skanso ta kay ang tudron. Wa pa ko makamubuo sa hitabo. Ang hain na to ba? Ay, wa pa ta magkabiya dayon bay. Apil na unta nga nalubong sa midahiling ayuta kina atong gisakyan. Ganahan ko makiksuot niya. Buutan si Brana. Nakita ko niyang taras nga wa na ko. Krisha! Oh, Krisha, maayo kayo nabalik mo dayon. wa malagi ka misuot sa inyo. Kusog man kayo ang uwan ganiha, Brana. Gipaabot mo na ako nga mabalik na ni Miss Krisha. Kay nabala ka kay ko sa inyong lakaw. Sa dihang mikadit lang sa paglain ng panahon. Gusto biyagit unta si Jomari nga mo padayon mi og saka dito sa bungtod. Hala, uy. Maupa? Pero sa dihang naglain ang tiyempo sa panahon, nagduha-duha na ko. Malalim ba nimo ng kusukayong dugdog o kilat nga gisundan din sa pagbunog sa kusukayo nga uwan? Maayo gani kay wa dayon mo mahinayak og saka sa giingon nimo ibabaw nga bungtod. Kay nakigpamauli naman lang ko. Pero, abi nimo kunsay nahitabo sa dihang nakabiya na ang among gisakyan, Brana. Kay unsa man di nahitabo, Miss Krisha? Naglandslide, Brana. Og sa paglingi pa namo sa luyo, natabo na sa yuta ang dapit, kundi dito na mo gipark ang sakyanan. Ginoo ko. Maayo gani kay nakabiya na dayon mo, Miss Krisha. Oo, kay kunwa pa. Malubong ang tamig apil uban sa among gisakyan. Abi nimo no. Misteryoso gid baya kayo ang maong dapit nga inyong giadtuan. Tinuod na. Pero na-encourage ko nga ubanan si Jomari sa iyang mga adventures din sa lungsod sa La Tierra. Hala, uy. Wa ka mahadlok? Wa man good. Parehas pa mi si Jomari ang mga hilig. Ganahan sa kong mo explore bahin sa karaang mga kasaysayan. Miss Krisha. Ay, kaso lang, mingawasap din uy. Mingaw kita ayo. Lahira kayo sa syudad. Mao gyud. Mao nga dili gyud ka magdugay dinhi. Kay wa man ka maanad, Miss Krisha. Ikaw, Brana, giyon sa din mo nga nakaantos man kaining tapita nga kamingaw din uy. Brena! Oh, Slow na ko mo nga risbay. Oh, si Theater sila. Musuod sa ko sa amo ha, Miss Krisha. wait. Ingon anak ka kahadlok sa imong iyan? Nga sa iyang tingog palang gani mo kurog na ka, Brana? Sige ha, aris ako sa sud. Gitawag na ko ni Theater sila. Masuko na ba dayon na?
Buutan gid kaayo siya. Tingog pa lang kani siyang iyan. Mahadlok na siya. Wag gid siya ayo nga pagkakatuko. Madaog-taogon. Og naluoy ko ni Brenna. I hate you ng Tarsila. I hate you. Oh, ikaw siya. Miss Tricia, Ingon ka ba ni anak ka madaog-daogon? Nga bisan og tingog pa lang nimo, magkurog na skahadlok ang imong pag-ugmangkon nga si Brenna? Miss Tricia, You know what? Ganahan yun pa yung unta ko nimo. Kay magkasinabot ang atong pagkamaldita. Apan sa nakita kong pagmaltratar nimo sa imong mismong pag-umangkon, abi mo, naglakot ko nimo ng Tarsila. unsa? Maayo naman ko, Darwin, Jo Marie. Maayo nun, Asing. Salamat sa Diyos kay way daot ang nahitabo ninyo sa inyong lakaw. Nakulbaan baya ko kay na-feel baya gid nako nga murag na ay mahitabo nga dili maayo. Oh, Tag-ana ng biyan mo, Sing. Natimingan lang sa tingali oy, Darwin. to day. Wa malagi mo gawa sa inyong lawak si Krisha. Todo. Gisapot oy, naglagot man to. Init kay guo. Ha? Kinsa may gikalagutan niya? Sinang Tarsila. Tinuod bitaw nga naglagot ko niya. Ay, nga naman ko no. Kay iyang gidaog-daog ang iyang pag-umangkon nga si Brenna. Oh. Og dili siya makalimod ni anak. Kay nakasaksi gid ko, Jo Marie. Bullshit siya. Krisha, gusto na. No. Di ko siya mahimong pasagdan kay naluoy ko ni Brenna. Unya, unsa may imong nahuna-hunaan, Krisha? Akong aknihon si Brenna. Nga muuban siya nako sa syudad. Ha? Unya musugot ka ang maldita niyang iyaan. Mas may pagtugtan na lang niniyang mukuyog nako sa syudad. Kaysa iya lang kining daog-daogon din, di ba? Asing? Mooyon ka ba nga agniho ni Miss Krisha si Brina? Aron mo uban kinini ang ato sa syudad. Dili ko mosugot. Pues ayaw ipakita sa mga bisita. Nga imo lang singkasingkahan si Brina. Way magbuot na kog unsa orkos pagdana ako pag umangkon po niyong. Tal sila. Way magbuot ako. Nakapati ka? Wes, ingnon ta ka. Nga naatay provision sa Batakang Balaod nga imong nasupak ng Tarsila. Miss Tricia, My mom is a lawyer. May imong pagkasuhan ta ka, pasi, sa nakita ko nimong pagmaltratar kang Brenna nga imong pag-umangkon. sige. Buhata gyud ang giingon ni Miss Tricia. Kay makita mo niyang imong gipangita, Brina. Nakapati ka? Tiya Tarsila, kalaing gud nimo. Sukad pabaya ka ni adto sa bata pa ko. Pero lang baya akong sunod-sunuran sa tanan nimong gusto. Mao ngayon pagsulti og sama ana tiya. Dadon makuno ka ni Miss Tricia sa ilang papauli sa syudad. Ug bidugang pa ni nga mahimo kuno kay kung pakasuhan kay usa ka abogada ang iyang mami Rolaida. Dili ka na mahitabo tiya. Magpabilin ako dinhi sa latyera. Pues, di na ko gusto makasuog pa mo anang maayong Miss Tricia. Tiya Tarsila, Bag-o para mo nagkaila. Ug dili pa kaayo law ang inyong pagkahigala. Busa dili palisod para nimo ang paglikay niya, Brina. Likay si Miss Tricia. Nakasabot ka? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!